Silver medal ang iuli sa dabawenyang boxer nga si Nesty Petesio alang sa Pilipinas human makadaog ang kontra niini sa boxing event sa Tokyo Olympics 2020. Apan alang sa iyang kabanay, daog si Nesty sa maong laban. Ani report ni Rial Soroche. Sa wala pa nagsugod ang laban ni Nesty Petesio alang sa gold medal match kontra Japanese boxer na si Sena Aire sa women's featherweight sa 60 kg division sa Tokyo Olympics 2020. Excited na ang mga kabanay ni Nesty. Sa pagsugod, mas nihugyaw ang ilang panimalay. Sa pagbinayloay ng kinumo, syagit na makabungog ang madungog sa matag igo niini sa kontra. Apan, sa desisyon sa mga hurado, nahugno ang tanan, dungan sa pagtuo nga si Nesty gayod ang midaog. Sakit kuno kang Nanay Priscilla nga wala niini nakuha ang gold medal kaysa ilang tanaw, mas lamang kini sa puntos kay daw wrestling na ang nahitabo. Nga imong pamilya, daog ka nak, nakita na mo nak. Pero what day mahimo kay man ana ang ilang gihimo nga desisyon. Nga apay sunod daghan pang mga laban nak paningkamot para makabot nimo ang imong pangandoy. Naalang ang mga katawhan kaming imong pamilya nga nagsuporta sa imuha. Sakit kaayo, kabalo ko. Sakit sa imuhang sarili ang nahitabo. Apan bisa niini, alang sa iyang kabanay, daog si Nesty ug garbo kuno nila nga medalist kini sa 2020 Tokyo Olympics. Nagtuusab sila nga dili kini muundang hangtod makabot ang iyang pangandoy. Salamat sa mga tao nga nagsuporta nga nagtiwala sa kakayahan sa among anak. Huwag gihinto kapag walang ginto. Tuloy mo yan. Sir, mensahe niyo po sa anak. Nak, huwag kang mag-alala. Huwag kang ma-discourage. Ituloy mo lang ang laban mo. Proud pa rin kami. Proud pa rin ang bayang Pilipino. Ang lahat ng ano mo dito, yung kadugo mo, proud na proud sa'yo. Ang lokal nga panggamanan sa Santa Cruz, Davao del Sur, nag-andam na og heroes welcome alang sa homegrown talent nga gikonsidera na nilang treasure. May heroes welcome siya na sasalubong sa kanya at may selebrasyon natin na magsalubong sa kay Nesty Petesio tapos alinsunod doon sa ating IATF na guidelines. Kauban si Liwar Kahis sa kamera. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.